And then you, what's up Super Fam? It's me again, Super Mig Gubay, and welcome back to my YouTube channel. So kumusta ang tanan? Happy New Year kanato di ay tanan. So nag-vlog ko Super Fam kaya akong i-share ning amo ang kuan direct karon ba among weather sa amo ang palibot with my sister. Kaming duha din nabilan sa balay. Okay. So Super Fam, ato nang padayon non atong pag-vlog kung ipakita ninyo ang unsay na didto unsay kuan ba unsay kalaki ning panos amo aba para makashare ko kung may ginagmay ninyo para mabalaan niyo kung say weather dis amo o ganahan po mo ari diri willing rapot ko pa na mo dawat niyo kusta sabot lang ta. So mo to siya Super Fam, sige akong padayon non. So sige Super Fam no muna og nako kay kuan kanang sa ngalan ani god las taas mo kuno ni among balay kuno sig payag ra ko basta atis na balay o among dugo among iro kasi aking. So Super Fam, muni ang kuan ron, oh. Muni ang amo ang pantawan. Sa ngalan ane, kanang amo ang gawas bas balay. Yung ato na iga-vlog. Si hi dai to my vlog sa mga Super Fam nako diha. So then muna siya Super Fam, oh, wa kay makita nga oy nanitog doon. Wa kay makita nga blue sky dire kay kuan na puno og pag diha oh. Mo na pag na diha oh. So dito. Nagpalibot na ng pag dire. So, unya aron Super Fam di ko manglaba diha ron kay may akong tahas tong adlaw nga manglaba dito sa ubos atong may tabay namo. Naabo na to ang tabay. So, diha ko ron manglaba rong adlaw diha ana diha tabay. So, Super Fam muni ang kuan. Duwa man ang lakon na mo. So, kusog-kusog ang hangin Super Fam dire sa babaw. Woohoo! My goodness. So, muna siya Super Fam mo. Oh, see? Diba? Suking hangin. Suking hangin, oh. Muna yung madere. Wala naging kayo makita ang kuan. May balay ato. Gada. So, then, abong silingan ko dito. Ha? Then, ang tuba ni Pari Jones. Kaya, oh, tuba. Then, balay ni Chris ato. Siya Christine. Ang balay diha na hinalay. Kaya wala na pala. Bisan ulan, manglaba gyapon ko ron kay hindi ta manglaba. Wala tay masuot. So may mga lubi diri Super Fam mo kana oh, lubi sa mong silingan. Lubi na sa mong silingan. Nga baol, nga pertig yung basaa diri tawon, my goodness, sao na ni. Naro. Wire 20 padus balay. Ang poste tur adtong nang layo. Sa tumba mo Super Fam, pagi kaya pagi. Hinahinay kong tugbo kay murag. Kuan siya. Bugnaw na siya. Pero ang tinodron mga laba Japon ko bahalag bugnaw. Way paki ng bugnaw diha basta nakatay kabaho. So muna siya Super Fam mo. Sus. Hindi ka di kakaw. Pertig yung basa mo palibot. Basa kayong palibot. Noon, importante na basa po yung mga bulak na mo, ang bulak, yung bulak daw, na mga bulak ko kabaluan na kasi ala ng ati, yung kabaluan na, ako kabaluan na. Oh, muna siya Super Fam mo. Pertig yung kakuha na dire, pertig yung kabugnaw na, balo na ni sao na ni ron. Mura to Super Fam mo, ako ikashare, there's amo, kaya kung pila yung ikashare, wala makoy kaptangan, kapang hinambag charis, ipakapakita ba, so, mura to siya ang akong i-share ninyo ni uning adlaw kay pila ni adlaw dayon na to dire 2 days tulok adlaw na siya yon ani. So mura to siya Super Fam og mo exit na ko kay napakoy trabahoon karon. So bye bye and have a good day. Bye bye and God bless.